May buntag mga igsuon. Salamat sa Dios, miabot ang kabuntagon. Amen. Kung wala na kabuntagon, unsa naman? End of the world na. Wala naman kabuntagon na abot. Ang pagpasaylo, iyahas sa Dios, balaan. Amen. Ang pagdumot, iyahan ni Satanas, mga mga tawhanong pagbati, dumot hangtod kamatayon. Munang hagit ka nato mga tao kay tawhanon na pagbati na usahay dili kalikayan mudumot gayud kita sa tao nga atong gikasilagan, sa tao nga atong nasukan kay masipanghilabot manghilabot sa atong kinabuhi. Mayon dayon kita mind your own business. Kung hilabtan kita kay nasakit man kung naitaw nga mukuhit ka nato musulti nga kanang imo binuhatan dili man na maayo. Ayaw pa siksi diha kay daghan ana mga nakahunahunag nagdaghan na kasala, no? Daghan na kasala. Ino na tabudi pa ng imo dughan diha pakita-kita makadughan na ni aga sa simbahan masuko man na konsultihan nimo. Mo na inisihuan kay magwawali sa nasuwang baya. Magbubonyag, muwali man na, mukorek man na, bisan hari, iya korekan, lisod baya sad na. Presidente na Pilipinas ato ikorek ang iyang sayop, kuyawaan na, no? Pero si Sara Duterte, nakorek gayon, i-impeach na. Adto lang sa Senado ang hukom ani mga igsuon sa sayop ng mga binuhatan. Ingon man sila na ngano kana ramay gi kadto maka Duterte ba. Si ramay gi ko nakadaghan man nagkawatan diha. Tinuod bitaw daghang kawatan po. Na siya may nabisto kaayo, no? So ada sa atong kinabuhi mga igsuon na gani mo korek sa atong dili maayong binuhatan, ikorek kita sa mga tao na nagmalasakit ba, malasakit ka nato, di kita masuko, ato pasalamatan. Sister, salamat, salamat na imo na napansin imo nakita na dili maayo. Salamat sister, no? Ano mga bata ba sa pamilya ikorek panggayud ng ginikanan kay dili pang ginikanan gusto na magdako ang ilang anak na hiwi ang kinaiya. Kay kung pasagdan sa ginikanan ang mga bata ilang mga anak na hiwi o niya katawa-katawa ra lamang dili pansinon, wala siya magmahal sa iyang anak. Ang nagmahal sa anak, i-correct gayon. Kay minahal niya ang iyang anak, gusto niya maayo ang kaugmaon. Mutulid ang iyang kinaiya. Bata pa magyawa-yawa na, pasagdan mo. Among inahana, sirihan ang amo baba. Di ka nang kuhaan mo na hadlok sa kami magyawa-yawa, no? Yung isang yaw man ang ngalan ng yawa. Ang Ginoo mag-isang yaw. Mo na mga ginikanan na disiplinahon ang anak, bata pa, disiplinahon na nagmahal ka na sila. Pero kung pasagdan lamang kay minahal, sayop ka na pagmahal. Pasagdan, dili korek, dili bunalan, kunasayop, dili kusion,
disiplina ba, disiplina. Dili disiplinahon. Lingkod lang anak diha na kay ako ra diri maglimpyo, magdungag, maghugas kay pinalangga lagi sayop mana na pagbahal mga igsoon. Patrabaho up, sugua ka na. Bata pa kay baluna mo, ni kay sikay, trabaho mo, tabang diya sa panimalay. Kay magtinabangay, diya sulod sa panimalay. Ayaw tuloy magtapulan. Kay way, mudawat nato kung tapulan kita. No, nang ang sakto i-correct daan, no? Para mamaayos siya. Mo nagi-correct ni Juan si Herodes o si Herodias na dili maayo na magtipon sila kay si Herodias asawa ni Felipe na igsuon ni Herodes. Suko man Herodias. Labot mo diha. Puyo diha Juan. Nakahigayon-gayon sa kalagot, nagdumot man si Herodias, nakigayon-gayon sa pagsayaw sa iyang anak. Nagpromise si Herodes na ihatag kung siya pagayoon. Ingon si Herodias, karuna, Juan, this will be your end. Katapusan mo na kini kay ipapatay kita karon sa akong bana nga si Herodes. Natuman gayon ang plano ni Satanas, pinaagi ni Herodias na mapatay butlan o ulo si Juan. Manindog kita parihog sa atong pakigbisog batok sa gahom sa dautan.